Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw. Shooting threat sa social media batok sa Talisay City National High School, gisusi. Mga peke nga seasoning granules na kumpiskar sa Mandaue City. Ug seguridad sa pagbalik sa face-to-face classes sa San Jose National High School sa Tacloban City, gipahugtan. Mayong hapon mga kapuso, ako si Luan Mirondina. Gisuspenso ang klase sa tulo ka mga eskwelahan sa Talisay City tungod sa shooting threat nga nabasahan sa mga Talisaynon kagabi. Ang live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Luan, bisan ko ng Talisay City National High School ang nakadawat og hulga. Apan lakip sa gisuspenso ang klase sa Talisay City Central School ug Talisay City Science School. Human nga usa lang kini sila og usa ka compound. Kagabi nabasahan sa mga Talisay netizen ang post sa usa ka Zane Bacalso nga naghulga kini nga adunay mamusil sud sa eskwelahan sa Talisay City National High School. Tungod matud pa kay gibuli ang iyang manghud. Daling nag-coordinate sila si Talisay City Mayor Samsam Gulyas, Lieutenant Colonel Humubono Sayon ang hepe sa kapulisan ug kadagkuan sa Talisay City DepEd Division ug mga prinsipal. Nasabotan nilang ay suspenso ang klase dili lang sa Talisay City National High School apan lakip na ang laing duha ka mga eskwelahan sa maong compound. Alang na sa gihimong paneling o clearing sa lugar nga una nang gihimo sa mga sakop sa Talisay City SWAT kagabi o gisigundahan sa Explosive Ordnance and Disposal o EOD Unit ug Talisay City Disaster Team kaganihang buntag. Human sa subsub ka inspeksyon, gideklarar nga all cleared ang compound sa maong tulo ka eskwelahan. Samtang ang Talisay City Police ang nagpadayon sa ilang investigasyon. Aduna nay person of interest ng kapulisan. Natay gisundan nga mga lead and then ato pang padayon nga gipalocate sa tuwang invest idubanan sa atong WCPD, particularly katong related sa post nga something about bullying. It coordinated with DepEd, coordinated with the police kung sa recommendations nila, then decided at first ang high school lang, pero masayon man ma-survey ang lugar o matanaw ang lugar kung ang whole compound nila i-suspend. It can be called a copycat, nagkatay-katay siya, but we cannot take it not seriously. We have to take all of this seriously bisag na ay nagbinuang diya. Dili lang kutob lang sa pag-clearing, also pagtanaw po unsa pay mga hazards possible, like kaning mga koral nga dugol kaayos, pwede na to malabayan ra, no, or ihatag ra dito, idunol ra dito. So usa sa nga tan-awon. Dugang security measures sa mga eskwelahan ang ipatuman usab. Usa na niini ang pagpagamit sa kapulisan sa one button up nga pinduton lang sa mga school head o security guard sa mga tunghaan kung adunay emergency ug makontak dayon niini ang Talisay City Police. Samtang gisusi usab sa kapulisan ug kadagkuan sa Talisay City ang kalabot sa bullying. Mga parents na kay bawa na akong PTA, akong mga officer sa PTA, ni suggest lang ako nga mo tabang sila, mo puno sila kay actually nami PTA mga job order. So mo hire sila another 2 job orders para himuon lang ang morang mo security watchmen ba random bag inspection na gyud inside the classrooms kay ni okay naman ang parents. Maghimo mig kanang bullying report mechanism aron dali kung katong something na feel nga nabully sila diya sa schools, ma-report nila dito through a QR code. Kaning one button up, this is already existing kanina nato ning gi-install sa mga cellphones, sa mga security guards, sa mga financial establishments. And we are planning also na hatagan o kining app ang katong mga security guards. Emergency meeting with all the school heads nya usa na siya sa among i-discuss gyud how to intensify the security measures, how to make our schools safe. Aside from that, bisag safe ang atong schools, ato dyon ipatigbabaw nga child friendly ang atong mga eskwelahan. So atong mga teachers, our parents, nga anda maminaw kung doon na sila yung mga problema. Additional presence lang ang police dito, katong na school and that compound for now. Especially na under investigation. Tanan schools, naman ay tanan security guard man na, kompleto man na sila, ang sa city nagbayad sa tanang security guard sa tanang schools. Mo purchase lang tayo tag metal detectors, bisag di lang katong murag walkthrough, bisag katong lang nas kamot.
Luan kay gideklarar na sa Talisay City Police nga all cleared ang tulo ka mga eskwelahan gikan sa tanang mga hazardous nga butang hinungdan nga balik sa normal na ang klase sa tulo ka mga eskwelahan ugma. Samtang gawas sa gipatuman sa Talisay City National High School nga random nga bag inspection sud sa mga classroom sa Talisay City National High School, striktong ipatuman na usab dila ang no ID, no entry. Dili lang sa mga tinun-an apan lakip na usab sa mga mobisita sa maong eskwelahan. Samtang gipasalig usab sa Talisay City DepEd Division ang kaluwasan o seguridad sa tanang mga tinun-an estudyante sa public school sa Talisay City. Luan, Daghang salamat, Femari Dumabo. Mupakatap og mga barangay tanod ang mga eskwelahan sa Mandaue City aron makatabang sa pagpahugot sa seguridad. Ang report ni Nico Sereno. Subay sa paghingusog sa seguridad sa mga eskwelahan sa Mandaue City, nagtigom sa miaging simana ang taga-Department of Education, kapulisan, taga-City Hall ug kabarangayan para hisgutan ang mga lakang nga himuon. Gituki ang mga concern sa mga eskwelahan, ingon man pag-familiarize sa mga school heads kung asa na hisakop nga police station. Mipasalig sab ang PNP, mupakatap og mga pulis sa mga eskwelahan. Samtang sa sesyon sa konseho, pasado ang dugang mga resolusyon nga ipatuman aron ma-secure ang mga eskwelahan. Sa habig sa kabarangayan, gisugyot ang pagpakatap og mga tanod ug mga peacekeeping action team sa tanang eskwelahan sa syudad. Kapag ginalagrobing ang schools niya, dili public lang, apil po the private kay within the visibility sa atong barangay. Kung gidaghanon sa mga personnel ang hisgutan, maipatagana gyud nga adto ma-assign sa lain-lain nga mga eskwelahan. Muabag sa naandan nga Blue Guard ug mga pulis nga mag-monitor sa mga panghitabo didto. May ta na matagaan ta og higayon nga matagaan yung tagsa ka buok, tagsa ka eskwelahan. Kay ang ubang among gibuhat ato ng inspection gid mi sa Kanduman. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Patay ang 25 anyos nga lalaki humandakdaki og bato ang iyang naong sa iyang silingan sa pagtuo sa suspitsado nga nagdaki ni og armas. Ang report ni Femari Dumabo. Nagkadugo na ang naong niining biktima nga si alias Nico, 25 anyos dihang gitabang kini. Giingong gipukpok o gidakdakan ang naong sa biktima og dakong bato niadtong Sabado, pasado alauna sa kadlawon sa sitio Luray 1, Barangay Poblacion, Toledo City. Pasangil sa suspitsado nga hubog siya niadtong tungura ug nga nagtuo nga pusilon siya sa biktima. Tungod sa iyahang pagtuo nga tinuod ang armas nga gidaladala sa biktima nga matud pagiluklok sa iyang hawak. dinhing dabita matud pa nagtagbo ang biktima ug ang suspetsado. Din matud sa suspetsado nga nasaypan niya ang biktima nga adunay dala nga tinuod nga armas ug tungod sa iyang kahadlok nga pusilon siya, hinungdan niya kining giunhan og tuklod hangtod nga natumba ang biktima. Nikuha og bato ang suspetsado o gipukpok sa naong sa biktima hinungdan sa kamatayon sa biktima. Dinhing dapitak diin asagi ugbok ning kandila matud pa nakabsan sa kinabuhi ang biktima. Managsilingan ang biktimang si Nico ug ang suspect nga si alias Kent, 30 anyos. Uga ni matud sa inahan sa biktima managigala ang duha. Sa pakisusi sa Toledo City Police, nga gikan matud pa nag-inom ang suspetsado ug sa pag-uli niini ni adtong Sabado sa kadlawon. Nibalik pa kini og gawas kay nangita siyang amahan. Apan nasugatan ang biktima nga naghukas lang ug nakita matud sa suspetsado nga adunay giluklok ka armas sa short sa biktima. Pasangil matud sa suspetsado nga hadlok siyang pusilon. Barkada kailan na silingan na may dili may kontra. Padong siya bunot niya kuptan ko. Sa dihang nagkadugo ang biktima, gibiyaan kini sa suspetsado. Ang iyaan na sa suspetsado ang nanawag og tabang human giingnan matud kini sa suspetsado nga adunay nagkadugo nga tawo sa daplin sa daan. Gidali sa pagdala sa ospital ang biktima apan gideklarar kini nga dead on arrival. Matud sa Toledo City Police nga di tinuod kadto nga armas ug nga replika lang ug di mobuto. Na siya nakit-an nga armas sa kilid, so nahadlok. Pero ginalantaw pa nato kung unsay mga laing motibo or naa ba sila previous grudges before nahitabo to. So, sir, tinuoray ka armas ito, real armas ito ka? ang nakita nato sa area sa crime scene is replica lamang. Medyo dakuon man gud atong suspect. So kung maglayugay sila, gamay man ato ang biktima. So dako gyud advantage ang ato ang suspect.
Misurrender ang suspetsado og nangayo og pasaylo. Apan dili makapasaylo ang inahan sa biktima sa nihiaguman sa anak ug nahatagan gyud nila og hustisya ang kamatayon sa anak. Nawagan ako nga makamtan jud ang justisya sa kamatayon sa kong anak. 5 ka tuig na kong giatiman akong anak unya ilarang kutlo ng kinabuhi sa kong anak. Di ko masugot nga ilarang tingkiyon ang kinabuhi sa kong anak. Uy pasaylo. Ug mangayo sila pasaylo sa Ginoo, dili na ako. Ang Ginoo naara na ako taurasan ko, gisakitan ko maayo sa ilang gibuhat kong anak. Kasong homicide ang ipasaka karong adlaw batok sa suspetsado. Uban ni Marlon Malgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka 33 anyos nga babay human dunggab-dunggab base ang kapuyo sa pipila ka higayon gamit ang gunting tungod matud pa sa selos. Ang report ni Femari Dumabok. Natusak-tusak sa dinunggaban ang nagkadiyang parte sa lawas ug nawong ang biktima sa dihang gitabang kini. Dead on arrival ang biktima nga nadala sa Tambalanan. Nahitabo ang insidente pasado alas 6 niadtong Sabado sa gabii sa sitio Dapdap, Barangay Dumlog, Toledo City. Nag-andam na unta og panihapon ang biktima nga si alias Ann. Apan kalit lang ni abot sa panimay sa inahan sa biktima ang suspitsado nga si Cyril, 40 anyos. Nakasaksi pa sa krimen ang manghud sa biktima ug usa sa duha ka mga anak sa biktima. Saysay sa manghud sa biktima nga sa unom ka tuig nga mag-live-in partner ang biktima ug ang suspitsado. Kulatado ang biktima ug katulo na matud pa kahigayon na kini napapriso tungod sa paglapas sa balaod sa Violence Against Women and Children o VAUC. Apan makagawa sa prisuhan kay maluoy ang biktima ug pasayloon ang suspitsado. Grabe matud pa kasiloso ang suspitsado, diin lakip sa silosan ang mga ig-agaw nga lalaki sa biktima. Ang laki ba nga namahad siya nga kung buwagan siya sa babae sa kong maguwang, iyang patyon. Kung di niya makuha, kami lang kuhaon. Iyang baharan. Og niadtong Sabado, nakigbulag na matud pa ang biktima sa suspitsado ug tungod sa kahadlok, gitrangkahan pa matud pa ang panimay sa iyang inahan. Apan nangita og paagi ang suspitsado nga makasud sa panimay ug mahimo ang krimen. Nisuway pa unta pagtabang ang 63 anyos nga stepfather sa biktima. Kinsa ni kuha og bara, gibunal sa suspitsado. Apan nailog sa suspitsado ug gigamit na hinuon ang bara pagbunal-bunal sa nawog sa biktima. Nasa istorya nga kanang nga kun sa pasaylo kuno daan. Nakakita ko sa akto nga iyang gisak-lusak. Na ako ato ma'am. Pero di ko kasul lagi na trap man ko kay lak man ang duha ka sa puntahan na mo. Sa Tuyo tatod niyo og lak aron wala. di sa kasod. Nya mao to kay nagluto to sa utan. Dito lipot mang laki. Kahit og so dito yung sa klusak sa gunting. Nahimong motibo sa pagdunggab niya ma'am kay naay selos-selos, ikaduha kay on and off ang ilang relationship. Tigbulag ni babae. Oh yes ma'am. Then previously kini atong suspect nasa ni VAUC case diri sa tuwang Toledo City Police Station. Same gihapon ang babae ang mireklamo. Daling nisibat ang sospek apan sa tabang sa komunidad na sikop sa Toledo City Police ang suspitsado pasado alas 7 gahapon sa buntag. Ang suspitsado ang matud pa way pagmahay sa nahimo. Gamay nagkuha nga akong pailob nila tungod sa ilang mga istorya nga batik. Sir, gamahay ba ka sa imong nabuhat? Sa karon bisan gamay murag wala naman jud pagmahay kay nahitabo naman gyud. Mao na nga duwato na ko nga nainit mi kong ulo asungod to sa atong dagan siguro nadunggan nga istorya nila nga anaon bisag na ako sa tubangan nila mao na iyang mama nga usa ko ni ngano kuno nga binyo ko sa nako nga bati ko kay gugnaw. Kasong murder ug physical injuries ang ipasaka batok sa dinakpan. Uban ni Marlon Malgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Naugdaw sa sunog ang 7 ka mga classrooms sa Placido L. Senior National High School sa Barangay Langtad, City of Naga. Matud pa, nabantayang nagsugod sa usa sa 2 ka mga classroom sa grade 10 pasado alauna niadtong Sabado sa kadlawon ang sunog July 4. Ang maong sunog daling nakakatap sa Pikas Building. Ang iya sa 4 ka mga classroom sa grade 9 student ug ang classroom sa ilang TLS. Ang maong sunog matud sa kabumbiruhan gabilin og 4.5 million pesos nga danyos. Padayon pa sa pakisusi ang kabumbiruhan sa City of Naga sa hinungdan sa maong sunog. Way natalang naangol sa maong insidente.
Samtang gitugan sa principal sa mong eskwelahan nga padayon ng ilang klase karong adlaw, pinaagi sa online class. Ug sugod ugma, mag-shifting classes sila uban sa Langtad Elementary School human nga mao kini ang nakab-ot nga kasabutan sa City of Naga Division. Samtang pahimangno sa kabumbiruhan sa mga eskwelahan aron kalikayan ang susamang sunog. Sa mga muhimo og security threat, masubay UDI kung si kinsa ang nagpasiugda sama na lang ni adtong usa ka tinun-an sa usa ka state university sa dakbayn sa Sugbo nga nadakpan sa NBI duha ka tuig na ang nakalabay. Balikan nato ang istorya sa report ni Alan Domingo. Buwan sa Oktubre 2024, nadakpan sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation NBI ang 19 anyos nga babaeng tinun-an sa usa ka state university sa Cebu City human nagmugna og bomb joke sa social media nga misangpot sa kahadlok sa mga tinun-an ug sa tanang mga personnel sa universidad. Human sa makulti nga proseso sa investigasyon sa NBI ug sa pakigalayon sa social media platform na ilhan ang tinun-an ug nadakpan. Dayon, napasakahan og kasong kalapasan sa PD 1727, bomb joke threat law nga makitaan sa Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Kini nagpakita lang kuno nga way makalusot sa kamot sa balaod ug masakpan yod ang maghimo sa pagpanghadlok. We asked assistance from our Cybercrime Division unit in Manila, and they were the ones who made coordination with Facebook. So Facebook gave us the details. So about the cell phone number used, the gadget used, and the IP address of the perpetrator. Sa sunod-sunod nga security threats nga nahitabo ilabi na sa Sugbo, milusad ang NBI sa pakikalayon sa matunghaan aron mabansay ang matinun-an sa angayang himuon sa panahon nga adunay motumaw nga hulga sa seguridad sama sa pagpamusil o baka pagpamumba. That so far we have takers for the school safety program, and we would want to encourage all the other educational institutions to reach out to us. So we will be starting this week already. Sa Pikas Bahin, nagpadayon ang pakisusi sa Cebu City Police Office sa kutay sa mga security threats sukad niadtong Biyernes nga naglakip sa mga tunghaan o commercial establishments. Human marespondihan ug masuhid sa mga peace and order responders, nasulta nila nga pagpaghadlok ra ang nadawat nilang alarma. Usa nini ang security threat sa eskwelahan sa Inayawan di natumbok nila ang 13 anyos nga kanhitinunan nga maoy nagmugna sa pagpanghadlok. Na higayon ang kaning dialogue between the suspect minor na atong na-locate, na-identify, ug dito iyang giangkon ang maong iyang gibuhat and even iyang giablihan ang maong social media account na iyang gigamit. Samtang wala makita sa CCPO ang posibilidad nga managsamara ang naa sa likod sa nahitabong pagpanghadlok. Padayon silang nag-awhag sa mga tao nga dili na maghimo og pagpanghadlok kay makamugna kini og kahasol. Siguradong gukdon sa balaod ang mga nalambigit sa mga hulga sa seguridad. Hangyo sa atong ginikanan na magpakabana po ta sa social media engagement sa ato ang mga anak. No, kay this could lead to a criminal case, kung dili man sa mga minor de edad, pero ang ginikanan na ay responsibility. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nadakpan sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG-7 ang 5 ka mga taong nalambigit sa pagpayuhot ug mga counterfeit o mga mini nga mga seasoning granules. Kini atol sa entrapment operation nga gipahigayon sa Barangay Subang Dako, Mandaue City tungod sa kalapasan sa Intellectual Property Code of the Philippines. Ang mga dinakpan nagikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova. Naglangkob sa operasyon ang mga personnel sa CIDG Mandaue City Field Unit, Regional Special Operations Team, CIDG RFU 7 ug Regional Intelligence Unit 7. Usa ka pribadong kompanya maoy mipadangat sa reklamo kalabot sa gihimo sa mga suspect nga pagpakatap sa fake nga mga seasoning granules. Mukantidad sa 1.2 million pesos ang kinatibukan nga kantidad sa mga nasakmit nga kontrabando gikan sa mga suspect.
Hustisya ang gipanawagan karon sa pamilya ni adtong mag-amahan nga gipatay ug gilabay lang daplin sa highway sa Silagos, Southern Leyte. Gitumbok nga may kalambigitan sa negosyo o utang gyud ang rason. Ang report ni Nico Sereno. Sa ilang balay sa Abuyog, Leyte, nagtapad nga gihaya ang mag-amahan nga James Bohol ug Carlo James Bohol. Sa closed casket sa amahan, gibutang ang Philippine flag kay nagserbisyo kini kaniadto. Isip kanhi bisi mayor ug kanhi konsihal sa lungsod sa Abuyog. Nakit-an ang patayng lawas sa mag-amahan sa Silagos, Southern Leyte, pipila ka adlaw human gika-report nga missing ni adtong Hunyo 27. Giingong gidagit gikan sa ilang warehouse sa lungsod sa Mayorga, Leyte. Matud sa anak sa kanhi bise ug igsuon sa namatay, duda nila may labot gyud sa negosyo ang motibo sa krimen. We just did not expect na just because of that. Kasi honestly, hindi lang naman to isang beses lang hindi nakabayad. Parang several bounce checks na. And ewan ko ano yung motive niya. Trusted siya. He's considered a friend ng father ko. Minsan pag may occasions, ini-invite siya or like nakikikain din siya. Sa press conference, gianunsyo sa Police Regional Office 8 nga ni-file na sila og kaso sa tulo ka mga suspitsado sa krimen. Usa kanila gikumpirmar sa anak nga mo'y kliyente sa ilang negosyo. Kidnapping with homicide ang gi-file batok kanila. Hustisya ang gipanawagan sa nagbangutan nga pamilya. For justice to be served and sana wherever they are right now, my father and my brother, sana masaya sila. And with my mother. My mother passed away 3 years ago. So, I hope magkakasama sila. Uban ni Godfrey Relien ug Philip Patricio, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Nagbalik eskwela na karong adlaw sa San Jose National High School sa Tacloban City, insaktong duha ka semana sukad mahitabo ang dugoong shooting incident nga mikalas og 3 ka mga estudyante. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Pagsud pa lang sa main gate sa San Jose National High School, dunay security guard nga misugat sa mga nangabot. Miauhag nga paablihan daan ang ilang mga bags. Milahos dayon sila sa hallway kundiin aduna nay metal detector nga gimontar. May duha ka mga pulis, usa ka teacher og security guard nga mitan-aw sa bag sa mga estudyante og teachers pagsiguro nga walay kontrabando nga gipasulod. Nahimong hapsay ra hinuon ang balik eskwela karong adlaw. Ang uban nga mga bata gihatod mismo sa ilang mga ginikanan padung sa eskwelahan. Pero kay gusto mo yung tawara mag-eskwela, sa rin po yara mag-ampo na labi. Amo na parang hindi ka ka na pag-ampo na din na safety sa goodbye. Samtang mibisita sab sa eskwelahan ang mayor o vice mayor sa Tacloban. Uban pa nila usa ka young star ug mga local artists. May school band pa nga milingaw sa mga bata. Aron mas mahingusgan pa ang seguridad sa mga eskwelahan sa Tacloban, ang Vice President sa Tacloban Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Jim Yaukasin, nag-donate og walk-through metal detectors para sa City Division. Nakita naman ng pila ng mga estudyante pagsusulod sa eskwelahan nga ginuusaw sa pagkapkapa din ng mga gamit, pag-ablin mga bag. So we decided to donate walk-through metal detectors. Sa 14 ka mga units, duha ka mga walk-through metal detectors gidonate ngadto sa San Jose National High School. Karon nga mibalik na ang face-to-face classes, dunay tahas ang mga magtutudlo human sa hitabo. We already asked the advisors, the teachers to be more vigilant, na very observant. Kung merong makikita tayong isang estudyante na nagmamanifest kahit konti lang na manifestation, na nagkakaroon na siya ng emotional problem, kailangan ma-report na natin yan. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Iapil na sa Disaster Preparedness sa Office of the Civil Defense ug sa ubang mga LGU ang human-induced nga katalagman sama sa mass shooting sama sa nitabo sa Tacloban City. Ang report ni Alan Domingo.
Aminado ang Office of the Civil Defense ug ang Lapu-Lapu Disaster Risk Reduction Management Office nga nakalitan ang si bisan kinsa sa nahitabong mass shooting sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City. Mao kini ang usas palambuon nila sa disaster preparedness ang mga katalagman nga mugna sa tao diin mugama sila og template uban ang mga stakeholders. Naisgutan kini atol sa kapihan sa PIA subay sa pag-obserbar sa Disaster Resilience Consciousness Month nining buwan sa Hulyo. Pag abot sa eskwelahan manggod, more on general preparedness sila, no? But the background itself, ang anyong kuha sa mga bata, it starts with at home. Mo po na siya. Pag abot sa eskwelahan, more on education, how to improve yung kuha sa atong mga bata. Sa pagkakaroon, kami sa Lapu-Lapu, sugod na may develop o unsaon nato pag-address aning consequence. So, Samtang gihimugatan nila ang hugot nga pagpangandam sa tanang panahon sa bisan unsang matang sa katalagman nga posibleng masinati apil ang bagyo ug ang linog nga nasinatian na nato kaniadto. Magsugod ang preparasyon sa pamilya mismo ug ang gitawag nila nga family preparedness. Din kinahanglan mag-andam og supply sulod sa tulo ka adlaw nga maoy sukdanan sa survival hangtod dunay magka-rescue. Samtang gipaila sa LDRRMO ang ilang mascot nga si Upong Andam nga gikuha sa ngalan nga upunganon nga andam kanunay sa pagsagubang sa mga panghitabo. sa Lapu-Lapu doon na mga kanang contingency plans nato kung lino, kung sunog, it can be applied in this case. We are conducting the incident command system, yung community-based disaster risk reduction management, the enhancement or crafting the LDRRMP sa mga respective LGUs. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Padayong gipahimangnuan sa Cebu City Police Office ang mga tao nga dili himuong pasiaw ang pagpakatap og mensahe sa social media aron lang manghadlok. Sama sa nahitabo sa Cebu Eastern College nga nakadawat og shooting threat sa social media apan dihang gisusi, negatibo ang resulta. Gipadayag sa Acting City Director sa CCPO Police Colonel Ricky Sumalde nga magukod gyud sa balaod ang si bisan kinsa nga muhimo sa susama nga tinunto. Padayong giimbestigahan sa kapulisan ang nahitabo nga shooting threat alarm. Mga kapuso, dakong premyo ang nagpaabot kaninyo sa Kapuso Big Time Panalo Season 5. Moabot sa 6 million pesos ang premyo. Ug sa unang higayon, adunay duha ka mananaog ang makadawat og grand prize nga tag 2 million pesos tax-free. Gawa sa grand prize winners, adunay na po ka mga makadaog og 50,000 pesos. 100 winners sa tag 5,000 pesos ug 280 winners sa tag 1,000 pesos. Mutapos ang pagpanawat sa mga entries karong August 7, 2026. Bisitaha ang official Facebook page sa GMA ug ang microsites sa GMA Promos alang sa complete mechanics ug announcements. Mamalit og dugang mga kagamitan ang Talisay City LGU sama sa mga flood boat, rope rescue equipment ug uban aron maggamit sa Talisay City Disaster Team sa mga rescue operation. Gipakita ang mga rescue equipment atol sa formal nga pagbukas sa dakbayan sa Talisay sa kalihukan sa pagtimaan sa National Disaster Month. Gisugdan kini sa usa ka santos nga misa nga gitambungan sa mga kawani sa nagkalain-laing buhatan sa gobyerno, ilabi na sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga community first responders. Sa pagbukas sa programa, gipahibaw ni Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster nga adunay mga panghitabo nga dili kapungan nga angayan sa dinaliang aksyon ug tabang. Samtang gitataw ni Mayor Samsam Gulyas nga adunay mga butang nga dili kalikayan sama niining katalagman apan mamahimo kining kapangandaman. Susama kini sa nahitabo sa Bagyong Tino nga daghang mga talisaynon ang naapektuhan. Gidisenyo ang kalihukan aron makahimo dayon sa dinaliang rescue operations panahon sa katalagman. Ug karong bag-o lang ang pagpamusil nga nahitabo sa usa sa mga tunghaan sa Tacloban City nga kabahin sa pagtimaan sa Disaster Resilience Month sa dakbayan.
papasalamaton jud kay ta sa atong LDREM chairman kay tungod sa iyang tinguha og pagtabang nga maka-acquire ta sa mga bag-ong kagamitan, because we need to kanang modernize our equipments for the safety and the needs of response. Sa mga kapuso nato nga kanunay lang nga naglingkod ug wala nay exercise, ani ay stretching alang kaninyo. Mao kini sila ang mga ka-hikers community nga naglangkob sa mga trail runners, marathoners ug hiking enthusiast nga gipanguluhan ni Karina Engasta. Ilang gipakita kanato ang simple nga pamaagi sa pag-stretching nga magamit bisan pa man nga anaa kita sa trabahoan o kun asa man nga lugar. Karong Nutrition Month, ang exercise nagpahinumdum kanato sa kamahinungdanon sa pag-atiman sa atong panglawas. Sa pagbukas sa unang adlaw sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte, gikwestiyon dayon ni kanhi Senate President ug Senator Judge Alan Peter Cayetano ang pagpili og presiding officer. Apan subay sa 12-8 votes, midaog ang motion ni Senator Judge Panfilo Lacson nga nagpili kang Senator Judge Cheese Escudero isip presiding officer sa Senate Impeachment Court. Human niini, gipaila ang mga public ug private prosecutors. Gipaila usab ang mga abogado nga magsilbing defense lawyers sa Vice Presidente. Adunay mosyon unta si lead prosecutor Gilbert Luistro nga basahon ang 4 ka articles of impeachment. Apan gisupa kini sa lead counsel nga si Attorney Sheila Sison nga gitugot sa iyang gipadayag nga ubos sa napalabang nga rules sa impeachment court. Gitugot nga ang Vice Presidente representahan lang sa iyang mga legal counsel. Nahimo ng panginabuhian sa daghang mga pamilya sa lungsod sa Mabini, Bohol ang pagpananom og watermelon o pakwan nga gipasigarbo ra ba nila sa kalami niini. Ato kining sudungon og tilawan pinagi sa report ni Nico Sereno. Gawa sa ilang basakan ug sa pagpananom og mga high-value crops, panginabuhian sa daghang pamilya sa lungsod sa Mabini sa Bohol ang pagpananom og watermelon. Usa kanila si Noy Timoteo nga muna po katuig na nga nananom og pakwan. Niadtong pagbisita namo, medyo gamay pa ang bunga ug pipila ka semana pang paabuton una kini ma-harvest. Gisiguro sab nila nga mabutangan og fertilizer aron mas mulabong pa kini. Kontra sa pakwan, kung grabe na inaning patag, mo man ni gitawag og rice field. Nya mahalata gid siya basta bulhot ang uwan. Mo sige-sige og uwan. Oo, malata siya apan kung mo panagsalag uwan nya init, makasurvive ding maong prutas. Venus Ariana ang klase sa pakwan nga gitanom niya nga diha ra sab daplin sa karsada nila ibaligya kun mag-ani na. Tamis gyud siya nga kanang variety. Unya ang ahong mga customers gani magbalik-balik og pamalit dire. Kay mo angay lagi siya sa klase sa pakwan. Magbantay ra gani maka-display na mi diha. Among mga suki mahurot jud. Di na mo ko ana. Di na mo itumod sa merkado kay aga mga suki magtuod naman dire. Timailhan gyud nga abunda ang Mabini sa pakwan kay daghang mapalit niini sama diha sa ilang merkado. Syempre wa na mo palabya ang higayon nga matilawan kini ug tuod man di gyud kamahayan kay lamian gayod. Gipasigarbo gyud nga produkto dinhi sa Mabini, Bohol ang ilang lamian nga pakwan pinangita gyud sa kadaghanan. Sa gawa sa munisipyo, daghan sab ang gidisplay nila, tag 45 pesos kada kilo. Ang ilang mga watermelon matud sa LGU usa sa mga pwedeng rason nganong bisitahon ug mudayo gyud sa lungsod sa Mabini. Wapa og tamis nga pakwan na direga grow ang ato ang mga farmers and irrigators. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ug mao kadto ang labing dako ug nagunang balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Luan Merondina. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon mga kapuso.